Sa pagsugat sa bagong tuig, mga prutas ug ubang palihi ang halinunyot. Atong sayran gikan sa pipila kon unsay pasabot sa naandan nga tradisyon. Pinagi sa report ni Femery Dumabo. Halos bisa na sa karon makita mo kini mga paninda sa nagkadiyang mga prutas kay kasagaran nagtuo nga kun anaa kaniini atol sa pagsugat sa bagong tuig. Swerte o maghatag kini og maayong kalambuan sa individual o sa pamilya man. Apan ang uban nagtuo sab nga di na kinahanglan nga kumpleto ang 13 ka mga prutas. Sama lang ni ining batan-ong negosyante sa dakbayan sa Talisay kaysa adunay gitamdanan kun unsay pasabot sa pipila ka prutas. Pears kay kuan siya ma'am kanang say tawag ato uy kanang prosperity ma'am. And then kani for cleansing pod ma'am sa mga toxic nga niabot sa imong kuan life. Oo. Yes ma'am. Samtang ang apple giingong alang sa harmony, pineapple alang sa fortune, grapes for luxury. Kung gusto mong daghang kwarta, kinahalang ana kay prutas nga orange o ang watermelon alang sa prosperity. Di man lingin na panagtuo sila nga ang saging alang sa kayusahan ug kalipay ug ang mangga alang sa close family ties. Anaw sab gituhan nga lucky plant ang gitawag nga jade kay gingong money tree kini. Samtang kining mamaligya ay ug butong nitugan nga halinuno-usab ang ilang baligya. Ang uban sad ma'am, ilihin nila napoy uban nga pangsalad lang. Lingin daw magkuan-kuan sila lingin, nana ra pod. Oh. Lingon sad. Anaw sab kining pagsabwag og mga sinsiyo sa pagsud gyud sa bagong tuig. Karaan gyud ana ba nga ang imong grasya mo abunda imong grasya daghang mosulod sa imuhang kuan kanang tuig daghang mosulod nimo grasya. Hinon ilang giangkon nga way kumo sa pagkugi og pagpaningkamot inubanan sa mga pag-ampo aron mas molambo sa tagsa-tagsa kakinabuhi. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.